uban sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, niya natas katapusang semana sa Paskos Pagkabanhaw, Lunes ron sa ikapitong semana sa Pasko sa Pagkabanhaw. Yan, ining maong misa, padayon ta, mga kampo, uban sa mga pamisang atong gidawat karon, atong iampo, nga unta, mo padayon na gyud ang pagkahunong ni ining pandemic na coronavirus. Niya, ni inisang adlaw, ikaupat ron nga nobinaryo sa Holy Spirit, nga gipasiugdahan sa atong Archdiocese of Cebu Catholic Charismatic Renewal Services. Buna nga makikiusa ta sa tanan nga nagdebosyon sa Holy Spirit nga unta malamdagan ta. Ang ato rong sentro sa atong nobina mao ang patience or ang pagpailog. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga naghalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Moabot unta kanamo nangamuyo kami Ginoo ang gahom sa Espiritu Santo, pinaagi niini makahimo kami sa paghinumdom sa imong kabubuton o pagpuyo sa binuotan nga kinabuhi, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Apolos sa Corinto, mitadla si Pablo sa lalawigan, hangtod miabot siya sa Efeso. Dito gikahibalag niya ang pipila ka mga tinunan, ug sila nangutana niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat, ang bunyag ni Juan. Mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni atong naghinulsol ug ang iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan motuo sila ni adtong musunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini, ibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Jesus. Sa dihang ipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila lain-laing pinulungan nga nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katawo. Unya, niadto si Pablo sa sinaguga ug sulod sa tulo ka bulan, giwalihan niya ang katawhan sa walay kukahadlok. Nakiglantugi ug naninguha pagpasabot kanila may tungod sa ginharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Awiti ang Dios o mga ginharian sa yuta. Awiti ang Dios o mga ginharian sa yuta.
Ang Dios mitindog ang iyang mga kaaway nagkatibulaag ug sila nga nagdumot kaniya nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso mipalig mausab sila ingon sa talo nga milanay atubangan sa kalayo. Awiti ang Dios o mga ginharian sa yuta. Apan ang matarong nagsadya ug nagalukso sa kalipay atubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagsadya. Awiti ang Dios, awiti pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Awiti ang Dios o mga ginharian sa yuta. Ang amahan nga mao ang amahan sa mga ilo ug tigpanalipod sa mga balo mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios naghatag og puloy-anan sa mga biniyaan. Gipagulat niya ang mga binilanggo ngadtos sa kagawasan. Awiti ang Dios o mga ginharian sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Hesus. Karon iyano na gayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon ang panahon mo abot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan mag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. So mga igsoon, usa sa atong mga gikinahanglan karong hinumduman niining atong pagpadayon sa pagtagamtam sa kalipay sa Paskos pagkabanhaw, mao kining giingon ni Hesus, paantuson kamo sa kalibutan. Karon gaantos naman tagmayo, gipaantos tas kalibutan tungod aning COVID-19, tungod aning korupsyon, tungod aning terorista, tungod aning ni ang mga lain-lain lang ang mga krimen sa atong kalibutan. Nya giingon dayon ni Hesus diri, apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Mao na nga sa atong tubag sa Salmo Responsorio niingon ta sa to? Awiti. Awiti ang Dios kamong mga gingharian sa yuta. Ang tanang gingharian sa yuta mag-awit ngadto sa Dios. Mo nay agda didto. Nya unsa man nato pag-awit? Kung nasayod ta nga gidaog na ang kalibutan, gibuntog na ang kalibutan. Kining kalibutan nga gihisgutan dinhi ni Kristo mao ni dinhi ang lumalabay nga kinabuhi. Kini ba nga tong kinabuhi nga mulabay?
Kinsa man niyo dinhi nga dili mamatay? Na? Labi na ginang tag 65 ng edad. Ngadto pataas. Oy, wala eh. Padung na ta mamatay. So kanang kinabuhi nga lumalabay, mao na siya kinabuhi nga antusunon. Mao na sa atong simbahan ang kategory nato sa members sa atong simbahan natay gitawag og kani-ganing triumphant church, suffering church, and militant church. Kaning suffering church mao na siya ang mga kalag nga tuwa nagbutang sa ano na sila? Sa purgatorio. Unya ang kanini ang triumphant ang katong naas langit. Ang militant kitang nias kalibutan. Nya dinis kalibutan ni adinhi ang introduction sa pag-antos sa purgatorio. Mao bitaw nga kun atong antoson ang tanan nga moabot dinis kalibutan sama nga giantos ni Kristo o sa mahal na Birhen, ang tanang pag-antos sa kalibutan, wa na sila moagi sa purgatorio. Nidritso na sila ngantos langit, lawas o kalag. Nga naman, kay ila naman giantos ang dinhis kalibutan. Nakuha na ninyo? Wa mo kakuha na. Mo na siya. Nakaron, unsa may atong buhaton dinis kalibutan, di ta mahadlok sa mga pag-antos. Dili ta muatras sa mga pag-antos. Kay kining pag-antos sa kalibutan, natural ni siya. Pero kita karong tanan, sama ni kanini ang San Pablo o mga kauban, naa natay gahom gikan sa Espiritu Santo aron sama ni Kristo makamao sa tang muantos. Kanabitang moingon ang uban, maingon na sila nako, ako paderno, kaampo jud ko sa Ginoo kay mubo gyud kay kong pailog. Sakto na o dili? Mubo kay kong pailog. Tao raman ko substitute na di gyud makaya nako. Tao raman ko, di gyud madag ang tuson. Mao nang mga tawhana ang nailad sa demonyo. Kay ilang gisalikway ang Espiritu Santo. Motong pagbisita ni San Pablo niadto mga tao nga na-converter, iyang ipamutana. Unsa mo? Nakadawat na mo sa Espiritu Santo? Nya ingon din sila, wa man gani Mikaela o unsa ng Espiritu Santo? Amo to iya din gipandungan siyang kamot o nahitabo dayon ang pagkunsad sa Espiritu Santo dito nila. Unya sama sa ni San Pablo, nagsangyaw na pud sila nga maisugon. So kining pag-anto sa kalibutan, gibuntog na ni Jesus. Nya kinsa tong gusto mosunod ni Jesus, dali ra sad kay natong buntogon ang pag-anto sa kalibutan. Muna ang usas mga ang tema karon sa usas mga gasa sa Espiritu Santo nga gisentro karon sa nobina, ikaupat nga nobina sa atong pagnobina sa kapistahan sa Pentecostes, mao ang patience, pailog. Ang kinatas-an kuno nga pailog mo nang gitawag nila o sa in English o magnanimity, magnanimous, kanang laom, heroic nga patience. Kana bang andam na kang magpakamatay pero di gyud ka masuko bisag patyon pa. Amoy nana mo. Bisag patyon na kas konsibisyon di ra gyud ka masuko. Naa na nato gasa na Espiritu Santo. Pero dili sa nato makabot kung dili nato tuuhan, nya di nato praktison ang tinuod gyud nga pagpailog. Nakaroon si Kristo ninyo sa gidaog ko na ang kalibutan. Giunsa man niya pagdaog ang kalibutan. Ang una gid niyang gihigugma mao ang mga makasasala. Kay ang kalibutan mao man dinhi ang lugar sa sala. Anhi dinhi ang sala mahitabo sa kalibutan. Ni adinhi ang yawa, ang nagmando sa kalibutan mao ang yawa, ang prinsipe sa sala. Nya kinsa tong mubuntog og sala, kinsa tong maningkamot pagbuntog sa sala, paantuson gyud yawa. Sala ba ng corruption? Sala na?
Tubagoy. Hindi mo tingog dia. Sala. Sige, buntuga ang korupsyon. Di ba paantuson yun ka? Kinsa nang makig-away batok sa korupsyon, paantuson gid na. Patyon pagani na. Dinhis kalibutan. Pero ayaw kabalakan, padayon lang. Kanang same-sex marriage, sala na dili. Sala. Hala, buntuga ko na. Di ba paantuson yun ka? Panalitan, babae ka, nya naibog ka sa imong isig ka babae, nya gusto ka nga muhunong anang maong sala, di na ka makikita ng imong girlfriend, pertin sa kita, kaya ang imong pagbati parehang niya. Nya adto ra ba ka mukuyog nila? Gidili ang sitawagan na, ang higugma o pagpagkigilawas sa imong isig ka babae o imong isig ka laki. Pero tuwa ka ni tipo nila, nya sila ra ba imong kaibgan? Di ba torture? Parehang nas bana ba? Ayaw pangabit, nya ang imong kabit nagahigda tupad nimo. Aw katubang imong kabitonon ba? Na perti nimong ibuga, nya ang imong asawa mo iwa diha kay tuas abroad. Nya unsa na? Dili rin na akong pagantos. Wala pumunto. Parehang nas pare gud. Unsa may roles pare? Kinahanglan dili mangwarta. Ang pare kinahanglan pobre, poverty. Wa gyud siya iyang kwarta. Ana. Unya, kay kami may taga-angas kwarta. Kalisod ana, nagkungkung kas kwarta nya ka di ni ako. Mura mig buang eh. Antusunon gyud kayo. Pero moingon ba mi? Di mada. Dili na to gamiton kanang pulong nga nangingon, ikaw ba'y sukaran, di ba kamkaon? Gisukaran ako ka, di kamkaon. Ang gamiton din nato, mingon kita fasting and abstinence. Fasting and abstinence, bisag na isukad, di ka mukaon. Kay fasting and abstinence, dili ka mo ingon nga, ikaw ba'y sukaran, di ba kamkaon? Balibad yun, bahala gisukaran na ka. So muna siya ang gitawag o pag-antos. Ikaduha, pagbuntog og sala. Ikaduha, higugmaan ang nagpaantos nimo. Mo na gipili ni Kristo. Ang iyang gipili aron mabuntog ang kalibutan, kadtong nagpaantos niya, mo'y iyang higugmaon pag-ayo. Tanawa sa iyang mga apostoles, sa 12 ka apostoles, kinsa may nagpaantos niya? Si Judas. Amo to si Judas mao sa iyang gihigugmag maayo. Iya kung gihimong treasurer si Judas. Gihimo treasurer eh. Nya kamo kanang mo paantos ninyo mo sa inyong higugmaon sa imong mga anak tulo ka buok, ang usa buangon, ang duha buotan. Kisa may imong hatagan og dako kay gugma katong duhang buotan o karing usang buangon. Kung gusto kang makabuntog sa kalibutan, higugma atong buangon. Unaha gito higugma. Ayaw tong kasabi, ayaw kusia. Bahala nang ikay tamparuson ato. Pamunto. Mao na siya. Niya, sa may resulta, ang kalibutan makasinggit yung kalipay ngadto sa Dios. Nganuman, tungod sa pag-antos ni Kristo, nangabag-o ang kinabuhi sa mga buangon. Tungod sa pag-antos ni San Pablo o sa ubang mga santos, nangausab ang kinabuhi sa mga buangon. Unya ang mga buutan ni samot o kabuutan, ang mga buangon nahimong buutan. Kinsa may dili makadayeg sa Ginoo kung makahibaw tas kabuang ni San Agustin nga nahimo ng santo. Kinsa may dili makasinggit sa kalipay nga si San Pablo nga kusog kayong mupatay sa mga Kristiyanos nahimo nang magsasangyaw sa iyang gipatay kaniadto. Kinsa may di makasinggit sa kalipay ana kung ang imong anak nga adik kaayo sa drugas nya imong gihigugmag maayo karon naadik na sa pagrosaryo. Di gyapon mo muto. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, si Kristo ang atong manunubos o manluluwas busa mangayo kita sa gasa nga atong tang mapuy-an ang maong kinabuhi diha sa atong adlaw-adlaw nga mga buluhaton.
Muingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan ug ang mga pangulo niini magmalig-on sa pagdala sa iyang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga katawhan makabato na sa paghigugma sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga relihiyoso nga naghalad sa ilang kaugalingon magmalampuson sa pag-alagad kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton dili mawad-an sa paglaom ug sa pagtuo kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga mihalin na tuntulan na ni Kristo sa dalan ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. O Ginoo, ania kami karon alang sa pagsaksi sa imong gugma alang kanamo. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugmag pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa paglahi paghimayan sa iyang ngalan alang usab sa tibok kapuselanan sa tibok imong santos nga simbahan. Ang mga hagad nga way buling maglinis unta kanamo Ginoo ug maghatag sa among mga kalag sa kusog sa langitnong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatar. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ganihi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon o kadtong ng mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba sa online nga mga misa. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw na ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang Sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ngay magalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanlit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, tabangi ang imong katawhan, nangamuyo kami Ginoo, o himua
nga ang imong gibuhong sa langitnong mga misteryo mulabang ngadto sa kabag-o sa kinabuhi gikan sa karaan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyopo kami sa imong grasya alang kanila nagitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyopo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo ka kami. San Rafael Arcangel, Iampo ka kami. San Roque, Iampo ka kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo ka kami. San Pedro Calungsod, Iampo ka kami. San Vicente Ferrer. Iampo ka kami. Novena to the Holy Spirit. Day 4. We pray for patience. Let us bow down in humility at the power and grandeur of the Holy Spirit. Let us worship the Holy Trinity and give glory today to the Paraclete, our advocate. O Holy Spirit, by your power Christ was raised from the dead to save us all. By your grace, miracles are performed in Jesus' name. By your love, we are protected from evil. And so we ask with humility and a beggar's heart for your gift of patience within us. O Holy Spirit, you give lavishly to those who ask. Please give us the patience of the saints who are now with you in heaven. Help us to endure everything with an eternal patience that is only possible with your help. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, grant that by the same Spirit, the same Holy Spirit, we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. So, usa sa mga nindot nga gasa nga itong nadawat karon pinaagi sa Espiritu Santo, maoning patience, pasensya. Nya unsaon man nato ni paggamit, ato ni itumong aron paghigugmas mga makasasala, labaw na gid tanan, mohigugma ta atong nagpaantos nato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasat kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.